problema bahin ni sa kumbana nga malhibuon og dila, hapitan lang isulti matinuod. Aro inyo kay musabtan no, ingon ini ang mga paghitabo. Lunes, nanuroy kita sa plaza. Martes, sa hotel mi chikinta. Miyerkules, labihan akong kuyawa. Hoybes, nangatul ang ako Bernes, itambalan kog dahon sa atis. Kay nahadlok man akong tingalig gitamatis. Sabado, mihubag na gyud pag-ayo. Pag-abot sa Domingo, biboto ang itlog ko. Pagkawa mo'y buot, wa kay uwaw, gibyan, wa human ka matagbaw ang kasakit. Nindot, nagay mo kanta siya. Ganahan tayo. Ay, dyan, pangot sa ako si Stabi. Mabita din. Kaayo. Mga naminyo ta, kay kining ako mananoy tingog, mo'y nakapainlove ni mo rin ako, di ba? Bito, o premyo o. Oh. Kana. Gitagaan mo ko kanimo og taro. Wala man ay suod. Mawa na'y malungag. Isprekitik wala stick. Waki merse. Waki merse! Diba? Ida. Kontento naman ko nga ba sudan. Pilay pagdildil o gasin o kahawiris-wirisan ang kanunog patis. Kinahata silong eh. Bita. Doon ay palatiyong na nagkadayo bahalag saging basta loving, di ba? Suluhan ang bahalag saging ni mo Jess. Basta ako ang atong anak. Mukaon ni bugas. Ayaw mo kabalakan na nato niya. Ako'y blaha. Kapit sa tindahan nilang pre-dir, di Rio. Predario? Oo. Oo nga naman. Pangayog mantikas baboy. May nalang ikumot sa bahaw. Ska. Kining ko po sa nabe. Pinalagto ba ko? May problema. Niya na yun. Kini sa kong baog sisik ako adiryo. Kadon, maestro humay. Humay sa dako kay duha sa duha. Niya na yun. Ay, blaka niya na yun. Oy, Predario! Oy, pre. Kubari ko buutan ba trabagon? Oy, pre. Ikaw ba na? Sugas ka rin dito. Ni Ablis Pedro. Asan di sa duty mo do? Taguan ako kay kasay kwarta. Magkadar ni customer sa? Paldo sa ni Paldo. Kurso kayo ng karinderya, pre. Pero ka ba? Lami man tamaluto. Kabantay ka na, pre. Kabantay mo lang? Sa taring mga plato niyo. Ako gibutang dito kay para dili kay kulba ba? Tuod, pre. Uya gabi, are ako, pre. Ano naman, ha? Saan? Pagkama ka? Uy, tagay ta. Tagay? Tabi sa ilagay? Di ada yun ko karong gabi. Ano sa ba kayo? Karon, pre, ni algi ka, pre. Sumiyato ni mo, ha? Kuan pre. Ako ano unta pre kanang Ngayon, nasa kagmantikas baboy, na pre. pre kana pre bidan maray namang taon mariton niya ni mo taon ng mantika mo sa baboy. Hilig kasi kanang siyang makasuwa siya anang mantika sa baboy. Bahugag asin niya butang patis gamay. Wala problema. Pero, Pero unsa pre? lagom-lagom na ba ito da? Ay ganoon. Ika-32 na ito na akong paggamit sa pagprito ba? Lapas sa matos kalendaryo. Ida. Anak mo na, pre. Magbiginot ba ta ba? Sabagay, kabantay mo ko din ginutad bro iyabo na pre makadaot sa mga customer ng 30 na kabisit di mo bida sa di mo. Pre, mutan na ko. Ano pagtutuod ang nagkakumpare, ta, pre? Ay, kinugo sa mo akong asawa sa tunya na unsa pa. Hapon ba to pre? Ano na sa kayo pamaray di mo? Oo, sige nga. Paan kining pre, kanang mahuwamtan mo wawati abi. Di ay, saan mo ni mo? Paan pre, ako lang pre. Palit ako bukas! Mo ba? Yung kanya. Karaan naman diskarte ni mo, pre. Kadaghan ako mabiktima ng klase, pre. 500 pesos na pre. Mahimay mo 600 pesos. Huwag yung mahitabo nga natubuan ni mo akong pagpahuam ni mo, pre, sa? Tapos kabayan ko pre. Okay na, basta kabayan lang. Oo, lagi pero huwag yung tubo. Pari ko daw noon sa bayan. Tubo mo yun ko noon sa. Pare bitaw. Pari mo daw. Oo, parehat ng lisod, pre. Maong ato lang sa uban huwam, pre. Ato ko suban. Bro. Isa ba? Gibaid ba na ni mong gumuro? Kuyog ko nga ni kung lagos nito na ro. Kanang lisod ko taon. Kadagkag customer na imong karinderi. Tanaw imong karinderi. Sa uban ang lagi huwam, pre. Bida. Ana lang pre. Ang imo 300, mag 300 ugma. Di ko. 200, mag 300 ugma. Di ko. Usa gatos mag 200 ugma. No.
Imo 50 maghimo nga kanang mag 50. No. Hindi na taw mo pre daw naman kaya. May malakas inom. May tago na mukaon na nimong mga kanikirindiri imong biligyan sundan. May tago na mga unan eh. Man, manuno na. Sungo, manungo makatukong kandirya, pre. How dare you mga oy? Dare you, how dare you? Babi talinganin mo. Ginganin mo na ako. Giyam iran, pos mo. May palayo. Panak at buhay mo. Bata na lang. Ay, gawin lang lang. Ay, balik mo, Dre. Ayaw mo pamiyaw, oy. Bangas ka. Kalit mo lang nalakaw ang mga customer na ko. Kalit man. Ano man to? Nahibong na lang gyud si Frederio kay kalit mang panglakaw ang mga customer niya. Human mamunga akong bana nga si Jess nga may tagwa na mukaon si ang karinderya. Unya to? Ay, kahuwam mo. Yun, pahuwam yung kanahan akong kumpare. Da, kumpare, madami. Bida, tsuro kahuwam. Halahos lang po silang maripini ay. Masunod ka pahuwam taon doon ako sa maripini. Uy, si Marim ni kung kasugat. Kurang gising disguise ay. Uy, si Mangan. Kalit ng liko. Klaro kayo, Mikay. Sugato na kami. Adto, pikas agi. Dari ko agi. Karon ka. Ay, may ganit kadali ko nakabantay ni Parida. Pari Jess na ko. Ikasugat kong tasi sa daan. Saan wise man eh. Liko rin ko. Ay, bago na ba ko nakadawat sa lending? Basin og makuhaan eh. Siyapi ko na ba niya sa syudad ron? Ay, paspas ko mula ka. Mare! Iring kinaikit? Mare, kabantay ka, Mare. Ha? Yatangan ti ka din eh. Simang mo ko kadasdaan. Oo, kabantay ko. Hilang ko kay kititawan, Mare. Huwa mo ta kong kwarta ni mo, Mare. Taon ko kalit bugas, Mare. Taon. Wako kwarta, uy. Uy, kwarta. Pero, posturaw mo lagi kay karon. Kung to make up ka, puwang mo kay lips niya, mink-mink imong iping. Jess ba ya, uy? Syudad ka, syudad sa kamari, ha? O saan, mag-shopping ka? Ha? Nakadungog bago ko nga nakarinyo, nakasabumbay taon, 20 mil. Paldo! Hello, hindi ko takong ka na balik ta ka May malilong din sa atong dapit, Mari. Kay, kabaho na ka ako pa. Number 1 ta sa mga balita, didi. Unsa? Paksita na itong gamay na, Mari. Mari, taon, maluoy ka. May bugas taon sa Marito niya. Sa 500 lang, Mari. Pag 600, maigulin ako. Wala, uy. Napari, Jess. Uy, pasensya, good pre. Gibayad sana ako sa utang akong kwarta. Uy, taon. Bago pa Ikaw, nagkaan ng negosyante sa merkado. Pakang-pakang man ang kwarta, ana. Utang diri, utang dito. Mo nang wag uy kwarta ron, pre. Bisag 300 lang, Mari. Makapalit ng taon kong bugas yung pila kilo, Mari. Maluoy ka. Wa, good, pre. 200, Mari. Wa, good. Uy, 100 diya. Tama, wa, good. Murang kang tagabuhol, Mari. Kalit lang ka jam mo. Wa, lagi, pre. Uy, Si wa, Jar, regil miyan na imong jam mo. Ha? May tag, ba tinuon nga wa? Saman? Ikaw, Mari, ba? Ikaw, pinilis mong yung ka, pinilin, ha? Way sidot, way sapi. Diha ka na. Pinilis, way sidot, way sapi. Suko manuon. Pinilis, way sidot, way sapi. Noon sa gipangimaraot pa ko. Dahil bahala kayo, mapalayan ko sa akong lakaw eh. Ato ko dito. Sa kay kong chips para sila. Isiyapin sila na ako. Niya ato sa kong beauty parlor. Wag yun makahuwa mga kong bana nga si Jess ni Maripenny. Tuot man, samtang sakay si Maripenny sa jeep, ingon ini ang nahitabo. Ay, gawin ko sa siyudad. Ay, magbigay lang kita eh. Hala? Hala? Nakuha ka na lang kong kwarta sa kong bulsa, uy. Pagura pa kong narilisan sa bumbay. May timil ko. Aloy, mabuktot ko kung anik bayad at tugyod. Hala na, tino, tumang isulti ni Pari Jess, uy. Kigabaan ko. Hala, uy, taon na rin ko'y kwarta. Bisag 5 centavos na lang. Ako na niya ang pinibuktot, ane. Ay. Pwede mo. Ay, dong, sorry dong, ha. Nawa akong takot dong, huwag ko'y kwarta. Ang style la. Tinuod na kidong, uy. Pwede mo. Wala kita akong ko'y kwarta. O, huwag ko'y kwarta ikapliti. Imo na lang din lawas ako, oh. Sige na. Taon ko man nagkilo itong tikuwang, oy. Magag sa ilong. X.
kanya kong bana, balhibuon yung kay gila. Tiyo amoy ang buhay sa restaurant Pulting Lipaya. Hibuong mo nga no, ingon ini ang nahitabo. Ay, ko sa ganin eh. Kapoy, may tagwaman. May gilik kita kung plastic nga doon ay gamay suod nga biskwit. Mautay akong kakaon. So, kung katang taon, kung pautang ako. Bida. Naabot mo di ko aning restaurant sa merkado at bang nako. Uhang yung peda. Tingayuan kong laktan. Sir, kan ka? Oh, Sir, kan ka, sir? yawan ako ni Moy. Bakit ko na? Sinja, sir. Suon ko ka di restaurant, sir. Ang gato ko nga makaon ka. Sir, lingkod na, lingkod. Power ko dong. Kapoy taon kong dinakaw taon. Mabo, sir? Ha? Wal kayo. Itong ngayon yun eh, unsa ka? Akuan ko din, sir. Kanang sulugoon ako, nasugusugoon na ba? Dong. Sir. Suguon mo ka no? Suguon ti ka? Ano man? Mangyo ko ni mo? Ano man, sir? Ang ko nang kausap ng taon, kausap ng taon kita kung biskuit taon nga daang taon nga gamay plastic ba. Gutom kay ko uhaw kay ko dong. Sa lakbasong tubig dong be. Ang iyo ko nimo. Diwa taon nga kainom ko. Sudlan ko tiya taon ba. Sa kabaso. Muro tong balde, sir. Sa balde yun. Balik ko, sir. Tunga ta. Balik ko, sir. Ay, ano siya? May pagdadaan ko atong tubig taon. Kay porting gitaon na akong gutom. Tibok adlaw kong naglakaw taon. Nagburburdos daan. Huwag nakitaan. Rubira, araw na makawang kwarta. Ha? Sir! Ano, sir? Usa ka basong tubig. Na. Unya, may sisudan ka no, sir. Para ako mo taning paniud to, sir, pero sugap na ako ipiting kaon ako sa baho ko itong niyang buntag. Na. Kaon na. Hello. Salamat kayo dong ha. Salamat kayo. Yan ako'y gamay nga hatag mo, sir. Sama na dong. 5 na. Ano sa man? Sir. Ita sa libo. Kaniri tayo tayo. kamay na. Kaniri tayo makaya na ko, sir. Nama. Ay, timbit tayo mga adlaw, sir. Ha? Mapay sweldo. Bisang sweldo pa. Murot sa ako kay... Sige, mag-advance. Beso, advance. Beso, advance. Ba't kabuhan akong gi-advance, sir? Mga... Kaniri kayo makaya na ko, sir. Dong. Tingin ako sa ko din ni sir. Restaurant man ni sir. Basoy gasto. Bisag kliti lang. Kaya rin ako tuog din eh. Ako may tiglimpyo din na restaurant. Ya, wasap ko uyab. Medyo piki tagdagway yun. Mga niya. Mga ni sir. Salamat kayo dong kabutan. Mumitin bangon kayo ka. Panalinginan kay taog gustihan takag mayog dagang kwarta sir. Aw dong yay. Nya, tagaan kag mga dagang bahay mo si Ikir ba. Pero si Liria. Mga sir. Salamat kay sir. Salamat tayong taon kay sir. Hey, Ate. boy! Boy! Ang imong numero! Ang migawas! 152! Na. Sobot na. Daugog. Daugog si Vitamil! Yes! Sir! Sir! mo buya! Idita mo! Sir, salamat kay sir! May Daw kwarta na ko! Daw na. May magigdita ko ha! Bakag pa sa ilong! Mauto na ba di oging akong bana sa pagkabalhibuon og gila? Kay sagad matinuod pa niya yung isulti. Pero tila ginilang lipaya lagi. Unya. Grabe jud kadagang tao sa gawas, Jess. Ano nga ang gusto sila? Tungod gid si mo pagkabalhibuon og gila, Jess. Iyan ko yun. Saba oy ikaw no, bugal-bugal jud ka oy. Kinsa man na siya? Natug mo natug nagdakaw. Dali. Bitaw no murag katubog Ana sa imong ko. naong dong. Unsay toyo? Ayo! Oh, nana ka unsa man? Miss, nasa balik ko, Jess. Tabang taon. Ngano day? Oh, Unsa ikaw day ka? ngayon sa kong tabang. Oy. Tabang itaon ko. Ikaw mo din ni Dugyot. Ikaw na nga bugtong paglaman na So ko. ka din eh. Sab ka. Ikaw Pwede mo. na bugtong paglaman na ko makatabang. Kanang malibuon ka man gudog dila, no? Ingna nga, mugwapon ta ning nahirig og kwan. Unsa? Nahirig ang naong ba? Palihog lang. May klaro yan eh man. Ingna nga mugwapon ta. Bida sa Nya makatabang ka ana, Jess. Tabang taon rin mong naong ng giba taon. Dugyot ay purbida. Dugyot ka na mong naong. Hangtod na kita po sa kilibutan. Di gila matarong. Hindi gila mapipik. Bis ay bangag sa ilong. Mo na akong problema ron. Paita lagi, balhibuon gyud dila akong bana, lupig pa'y tambala niya, kay matinuod man niyang isulti. Unsa man o ka mga pasultihon, pag ibto na ko ni balhibo siyang dila, tunya. Good morning,
sa pitulido ni paring udo taguktok. Ate Pres. Okay, ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar nagbinteng karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong kalawasan, aton nang imnan og Sepanyawan Herbal Capsule. Katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, unay ka mukhaon si mapamahaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo magyapon, usag yapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule mang imnon una ka mukhaon sa mga paniudto. Magyapon sa gabi sa di pa ka mukhaon sa mga panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong mga problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makatambal, ana, doon na makaayo, kana mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas, bas Kugon. Og sa tanan po na ito makaigsunan nga migamit sa to ang Sedlin Mituil. Thank you kayo nyo tanan ha sa paggamit sa to ang Sedlin Mituil nga tinuod mo tabang na to. Muwag tang sa to mga pamahol panood. Panakit sa kalawasan baritos veins katul kutos sa kabataan. Dapi nga magsakit, buko nga magsakit. Ato na nga plasan sa to ang Sedlin Mituil. Ilikay pagyuta sa dinggi sa atong Sedlin Mituil nga tinuod mo tabang na to pero sa buta. Alar na palit sa butika di ba rin? Inuna, sa butika na kita kapalit, pero naaging Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, niya makita ng tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran na kuyo, yawa sa tikasakyan ng motor, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang. Shopee lang ta kay para ditso na. Ay hatod pa sinyong panimay. Ma'am, Salamat kayo. Libre ka naman na konsihal. Peter Humawan o Ma'am Lesa Humawan. Tugas Balyangaw, Misamis Occidental. Salamat kayo sa pag-abi-abi. Ines mama ni mo ha. Salamat sa ilang pag-abi-abi ka ako atol sa akong pag-sit-in sa ilang BAC prayer meeting din ha sa Tugas Balyangaw, Misamis Oriental. Misamis Occidental. Yung muna sabihan sa Dipulog Public Market. Kumusta ka mo diha? Ria Lamdang o sa imong partner, sa imong mga kabanan diha. Thank you. Ayaw ko makalimot sa inyong pag-maintain sa atong Celebrity Kodik Beauty Soap. Sa dilip ka mo na diha sa inyong mga trabahoan. Salamat kaayo. I-maintain lamang kinil. Bina kung doon na ka mo yung mga paminaw nga murag katol-katol. Doon na murag pugis-pugis. Doon na pa kayo murag itom-itom. Doon na pa kayo blackheads or whiteheads. Celebrity Kodik Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Unya tatawrin mo ang imong parit doon na ba'y kausaban. Tanawa ko no, obserbahe. Kay magpabilin kitang batanon. Celebrity Kodik Beauty Soap o younger looking kutis artista kutis porcelana. Mga na naman sa butika ha. Ayaw ka magtuon ang i-offer ka ninyo kay mas sinong barato. Mas maayo magkita ni mga doon na isilyo di ha at Top Sed Marketing. Thank you. Ate Pres. Okay, sendo na to karong adlaw. Si Tonya Ate Pres. Tunya. Ang problema nito niya Ate Pres kaya baba kanang gitawag itong balhibuong dila. Balhibuong dila matinuod ug sayo sulti ug sayo murag kanang ipanghibaraot niya matinuod murag obligasyon ka matinuod ba Ate Pres ba mao ni ang problema ron nga daghan mo kay tawo mo ato sila kay mga tabang taon kay balhibuon kay dila yung bana iya lang kunong magpatabang kuno sila ya, ang usa kaning si Dugyot kuan man kanang yang gusto Ate Pres nga maayo man yung naong ang ilad kayo patikig naong nya gusto niya nga si panghibaruoton ni Jess kaya para maulo yan. Para malindot yung naong ba? Jess Burham siguro yung para maulian. Nya ang problema, mao ni ako problema ron taon sa akong bana. Balibuon kay dila, ibtan mo kuno diya balibo Ate Pres. Saod ko na ko, matinuod man gisulti. Tinuod na ba ani Ate Pres, ma'am na ba ani ma'am? Balibuog dila. Kanang yun ana mga patutuo na matod pa nila. Wa may arang sa Ginoo matod pas katigwangan. Oh, kay gani ang uban og moingon kag patutuo na man say ingon nga kanang gilad og mutuo, wa poy mawa og mutuo, wa poy mawa og di kam tuo. Oh, pero og ari bugugas mga katigwang, balibo na sa dila. Nay uban nga ingon nga, lain po ingon nga, lain pa na siya ko ano, wana rin pikpik ka apakon gani ka, bawsi ka sa hapak. O nga ingon ana, kana po rin ingon nga, lain man sa bao yung ilok. Oy, ingon sad ka, ba ilok
ka pasipiti sa limonsito. Makaagigani kag dalan nga ng kuros pabuhi eh. Namin ko na ba patuto. Oo. Pero moingon na yung mga katigwangan why arang sa Ginoo. Oh, kanang moingon pero sabi ko sa sila, tuo lang kay una pa miduyan ninyo. Oh. Baka ako, di na to, ano ba to, bam? Oh. Kanang ilibonsito butang sa ilok. Oh, ilokor ka palit. Ya, bisag katong babae na palitan na. Ya, naguan sa siya ilok kay ilibonsito gahagbong. Unya gyapon siya kaligo ay lugod-lugod manimahom gyapon to. Diba? Ang kaligo yung kawawa niya. Kitang mga babae. Tawas. Kanang niya tawas, limpyuhan, gina-hygiene mo na ni mo, kay para malimpyo kaway baho ibong ilok. Yung Kung kumagaliko. nakikita nga, bahog ilok at tipres, no? Konsing to namin gud. Ha? Baho ko. Aw hinoon na gid bahog lawas, no? Oo. Sa Basta sing tanon ka kayo gulyat, kana pa sing tanon kayo nga tao. Kagado ana di nagibaho. Tino ka bitaw? Basta sing tanon. Kani mga bayot bago sa ning ilok. Padol na dire. Padol dire balik. Balik. Ilok. Bahog ilok. Ang Kani bayo mga bayot mabahom sa ning ilok. Sige, madungog ro. Kuya sa itambag. Balik ta. Balik ta. Kanang Ay, na. minaw ni Bambidan. Oh, balik ta. Ug ari ka dire sa bag-ong kasulatan Mateo 28 bersikulo 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug yuta. Okay. Kanang na ang gani ug moingon kuno kas kakaranan sabi pahi ako ana dili kuno na mao ang insulti sa mga kabaguan labi na karon ni ana sa kanang butan to karon arba sa Corpus Christ arba sa charismatic inon kuno na dili kuno ingnon nga mo manabi magkapakam ka ingnon mo nga in Jesus name mangihi ko dire ana pero mo ka po istorya ha no mo na nga akong but pasabot nga tuwa ang Diyos taas. Pero ito, sa abong bam, katong hubog kay akong amigos, puli, may pangalan to, ano biya naman tao to. Ini pangi niya, ngit-ngit mo ginang jumper sa una. Bay, pangi, pangawan bay, kanang panabi bay, sa white tabi! Ihi ba yan rin? White tabi! White one! Mala to pangingon nga ampo lang ta kanang gingon nga matinuod nga makang patutue na uban nga ang uban sa Goliath dili balibo unog dila kasagara sa kanang gitawag og buyagan Buyagan. kanang iyang dila bitaw og kanang imong ipaisa ba kana street man mo dili ipapadung sa taas di na ilam sa dila makita gani kay dunay lagom mao kuno ni buyagan Akong maguwang, tanan, tibuok niya dila ba, lagom yun na. Kato si Emil Tavares, lagong lagi itong dila. Sa tinila ang punta. Lagong itong dila si Emil Tavares. Kalama? Sa ibig ito ya. malaki na siya nga nagman dili sa pagtinilap na Dili. di sagal kito sa pa na ako sila mo nakatituluman noon Kula ko ang puzzle tihon. RMN.
Manghugas tang plato guys. Ayan, sabayan nyo ako manghugas. Ako,